Mayong gabi, lainaw, ay lipstick ko eh. May lipstick diri ah. Ay lipstick. Mayong gabi eh, mga unta. Samyang. Siyempre, nagluto ko diri ah. Very light. Mayong gabi eh. Ay ko, joke upload ko ba mga video. Nangitan ako na stress ko sa... Nakakita ko gwapa! Stress ko... Hi, Judaili for Neo. Mayong gabi sa imo. Kapag yun, di balik ako ang Facebook. Hi, Jen Kensley. Patara ni siya, oh, parapan. Ay! Sama na ako pag shout yung pangalan. Ako, ano man, kuris-kuris. Ha? Ngaon. Ay. Hi, kay Jenny Joy. May gabi, shout out to tayo from Sama kay Armory. Naibarato na ako anan sa Samal. Kanang overnight na barato. Kanang naibalay. Shoutout diya from Dipulog City. Hi, may gabi. Stress ko. Tanong sa Lida. Yeah. Nakita ko, gwapa kay siya. Stress ko. Kaon na lang ko eh. Hi, shoutout from Ramon Magsaysay sa Buanga del Sur. Hi, Ma'am Catherine. Di dapat ko masindag stars. Wala dapat. Eh, na. Wala pa ko stars? Wala pa, no? Hi, Ma'am August. Born from Belgium. Ayong gabi. Yaan, na-pregnancy mong mga sister? Wala. Ano? Ano, dam? Uy, abat dira. Abat dira, eh. Kabat mandiri ah. Shatoya from Saudi Arabia. Ako habibi na si Muhammad ug akong anak na Zach Hussein. Ano mo na niyo di ka ma'am. Di dapat ko masinag stars. Di hapon. Gwapa man kay gifted kay gutot. Bana stress ba ko kita ko gwapa na babae. Wala pa dapat ko kay stars no. Awala gud na akong viewers dapat ko na ulian ay. Way nakadong sa ko ah. Pila-pila ka kuan dai ni ka segundo bago makita na kuan, madugan ko. Sherry May, hi. Di ba ko masindag stars no? Dili pa. Ay na ako na eh. Hi ma'am, shout out so. Hi, ma'am. Shout out sa manghod na nasa Davao, sister ni April Panya. Mingo na misaya, ha. Salamat. Wala na po yung stars, no? Yan, pa-shut up. Mo ba na, madam? Ay, gwapa yun siya. Karang ganing. Kasi gwapa yun siya. Hi, Ma'am August. Wala pa ko stars. Dili pa ko masindan. Alam, salimon, sama na kung ano, 95 people. Ate mo na, si Abandonado. Mga ate ba mga Abandonado na hotel? Dili pa ka bangka masindag stars, ay. Kita ko si mo ha, in person, blooming kay ka, char. Thank you. Ayan. Ay, wala pa, Jude. Pero di ko naulian sa kuang-kuan di ay. Sa kuang restricted. Masarap yung TikTok. Ay, makawalag ka na. Makawalag ka na doon. Sige, mag-upload di ka. Daga ko video. Sam! Give me money, be.
Masyagit from tigato, tog tigs. Restricted hapon ko. Saan ni? Tagay kong video ay. Grabe nga. Ako yung gunahan kuan. Kanang ginagman na lang. FD man eh. Sorry, gigingon ako. Hapit na maluto akong kuan, samyang. Yeah, wala lang ginagana si Sam. Wala, kaya naman siya sa Australia. Abandon, pero mga gwapa pa kayo ang mga apartment dam. As in, mag-abandon man. Siya nga, no? Masa magiluto, oy. Samyang. Grabe po ka. Salamat kay Ma'am Kun Kun, eh. Nisend kag kuan. Grabe akong live, oh. Matulog ko kuan ka lang. Ay, happy ta naluto. Kani. Pero agad ka naluto ko. Lah, sinukuan ba? Naka friend, naka-face mo, pati bata sa pareha po kayo pala hubog. Di na kayo pala hubog. Di paras dati. Sa una, kaya katulad ako, bati no, di na kayo ko nag-ainom. Di na po ko nagagawas. Magawas na ko kung na-event, kung wala, dili mo gawas. Muna sila maanhi diri Pero usay, magsawa ko di sa balay, kay ako ang mga kaila, sig anhi diri Kapoy ko di sa balay ay. Mulaag na po tabi, kaya may mga sakinan. Up! Okay, mga unat ha. Hi, April AB, mga unta ninyo. Okay. Sana or pati the way mo istorya kuan as yun. Kinsa na siya, ma'am? Gwapa siya, ma'am? Kung pareha mi tanan isa ka danan niya kung gwapa na siya, dam. Kuan mo ko inuri. Ay. Kalami, mga kanta rin nyo. Samar Casino Resort. Ay, di na resort dam. As in. Sayang, no? Ang ta. Ayan. Agak init. Ay. Kalang mag-init. Gasagol. Sama.
Halang na init. Nag-aso-aso pa, oh. Nakita ninyo? Aso-aso pa. Nanganganta ninyo. May gabi si Mahabel. May gabi. Dilip. Nanihapon ko alas 5. Saras na. Sa una, sa una kay, manihapon ta alas 5 na. Halangain. Hanya, matulog na ta. Karon kay, dapat matulog na ko alas 10. Init pa siya. Ito, makita ninyo. Makita ninyo. Madam, marika ni uba ni... Ay. Duwag kang kaunon, ate mani ayo, hindi ko gatas. Uy, papanyo ko na ulit sa restriction ba? Ano naman eh, ha? Sige lang. May araw ka rin. May araw ka rin! Bemita. Kapag ako restriction. Ay, nisulod ang halang sa kong katutulan. O, ganahi. Mag-Facebook. Wala, Ma'am Roxy. Sino nasa Rizal? Sino nasa Rizal Park ay? Halang. Haji Marisa from CDO. Ako dili ko makaangat na nagkaon. Anak ay punto ka lang. Hi, Ma'am Belle. Hi, Ma'am Roxy. Rally ni... alam, invite. Kila pa man rin.
Ay, may ito tanay no? Iyan, asa din mong parents. Akong papa na sa balik, akong mama nagatalatay na sa rimbo. Hi, Joyong Mags. Saan naman akong Facebook? Uy. Wala na, nagka na. Ay, yan nga na, single pa magkanaga, pamanta kayaan. Ay, pa mamugos kong lakis gawas, no? Tukutukan ang kutsilyo. Wala pa landscape. Wala ko nangitagkuan. Wala ko nangitag ka date. Kwarta kong gusto. Ha, itsumo kokoro. Itsumo kokoro wa yuchiteka. Darakat na mata ko'y niyachite mo. Itsumo kokoro wa yuchiteka. Ay, kahalang. Hi, Ricky, Iyas. Iyaan na ay nangayab ni mo karon la. Wala, ma'am Jana. Hi, Tita Budlat. Senyora, Madam Senyora, kung wala ka mo to, o kung di ka mo to, magiyo ka to, gani, ikaw na ba? Kira na madam mo yung krema mo yuyab. Bagi mo og video gani puhon. Karang ka-restricted pa ko maragwa. Gana. Ako ganahe. Lagay ko video. Wala na ko nakuhan. Hindi lang. Wala di ko gana. Yung marag mo na pinakataas na ko ma-restricted. Sa Facebook. Hadlok guro nas iyaan mapaangkan. Di man? Mabina akong kuan. Maganda akong pangarap magkaanak sa una, balag walay lalaki. Ang kres ko Kaya man mga babae, walay lalaki. Pa-baby sometimes, ayaw po pag pina-warsyak always. Dili na ko usbon akong sarili dam para sa laki. Ano mga ganahe, dapat ganahan jig ka. Di mo naluya ko karon si manahuna o ganay sa akong no. Anak na siya. Balag wala ba na sa una? Ano ko mabuntisan lang ko. Okay na ko kaya man ako. Siyempre motabang siguro akong pamilya. Ano? Kasi ang purita mabuhi, way mga keks, ang mga badungon. Way ko nangitag lagi, kadate wala ay, simbak ko. Pero ko na yung magsamok-samok, ganan kay ko anak. Depende. Dapat na down payment. Iya ate, unsa mo ni itil buba? Ag-agaw. Richie Reyes, iya base makaagi ka sa San Pedro karong February 14 napita ako ang bouquet na ihatag sa imuha. Jack! Mutuon na lang ko na Ma'am Richie kung kuan na yun ang bulak. Ay ko mutuon na. Yan taga-anti kag kanang apam yan. Yan taga-anti kag bulak. Waman. Mutuon ako kung naana jud. To say is to believe. To say is to believing. Yeah, pag minyo na, basi ma-expire na imong matris, kira. Maodi ay kay mga gwapa manggod. Ha? Unsa day? Unsa damang? Okay lang uyab. Gusto ko mabisi.
Lord, ampo. Lord, please, Lord. Lagi, tagaan, ka, bukay, ana. Matuo, lagi ko ng February 13. February 13, February 14, February 13, mutuo na ko, ana, kung imo ko i-message, tapos naibulak na ko. I-send mo sa balay. Mutuo ko, kung dili, adi kay. Tagkan kayo nangako sa kuha. Tagkan kayo istorya. Inana, day. Baka man. Kalit mo biyaan sa eri. Anak. Hindi na kumutuan ng kuan. Istorya-istorya. Hindi di tinuod. Diti ka pasagdan, day. Diti ka pasagdan iyaan. Diti ka pasagdan. Paman. Pasagdan mo ko. Kibiyaan man ko. Kibiyaan ko sa ere. Iya, pag tilaw na ulaki, at least mamatay. Tilaw, naglami. Kira man na ruda ay. Ay magkaruda kay kada sa profile mo na magay partner dira wala mi ayud nimo blocking yung pilok ay. Tuhoy ang naadya sa imong atubangan iyaan ayaw ana pagsalig sa istorya mo gani no. Istorya naman na Madam Bell. Mutuo na jud ko ana, unaan na jud bala. Iyaan adri bang bulang ipadala na ko si muha. Kana mutuo ko pero patong ko sa dito sa kuan si Pedro. Nya kung scam na. Nya kumadto. Nya murag na ko motor wa para ba. Mas bike gani flat pag isang kaligid. Bantay bito kaya ana patod na ko dire. Nasas. Toon. Muto ko na sa portahan doktor ko na. Iyaan. Nag-ato na dahil ka sa Valencia Bohol. Nag-ato na ba ko sa Bohol ba siya? Opo, Marjorie. Itong last time, itong kauban ko si Monglo. Iyaan, naay bildo. Naay bildo. Okay na ka? Depende, ma'am. Pangata ito. Iyaan, imo na niya kumangod. 15 anyos. Sa ko pa eskwelahon? Ngitang uyab dam mo ko na ngitag anak. Ginoo ko. Dami mo na niya ako ang tiyo. Akong tiyo na 60 anyos dili kayo mulihok. Di kayo mulihok niya way trabaho niya girayuma na silig higda ikaw lay atiman. Sige na pilian na lang ninyo. Correct ganahan ko sa imo mind si tiyaan bayaan jud ti ka sa langit na nagsidak-sidlak. Sorry ako bisulti. Susi kay kayaan. Sige daw. Tagaan ka sa 68. Girayuma. Di nakatindog. Way trabaho. Ikaw magpakaon. Ikaw mo bantay. Matawag pa yung Susi? Tagaan ko 15 anyos. Matawag daw mo kong Susi, anak? Tabaga ko ninyo daw. Ako mo Susi ko. Kaya yan, ako ang anak, 3 years old, ganahan, nagtanaon ni mo, tanaon niya sa imong dughan-dughan gatas patay. Pero na po, taga na po 3 years old. Saan mo na yung anak, dam? Taga Mercury, sabi ako mapabreastfeeding bata. Naglakot ko si Maker. Susi ko. Sige daw, kamo, di mo Susi. Tagaan kag 3 anyos. Tagaan 15 anyos. Buang. Nayabag. Tanggalay mong buti sa minariyaan. Okay ni mo, Chris. Ay, mura ba yung mga tagmugkan, ha? Send mo stars, be. Magpin ko Gcash ron. Tabala na lang na emong latbeya ni mo yaan anang klase nga laki man lang. Ha? O
anang klase man lang tabalon. Kada matay kag kuan dam isa kilong asin dam. Ako nang tabalon na ako waka wala man tayo ni gamit pod. Ang gamit. Iyaan kanang gigluta pang injection makabuntis ba daw na. Iyaan kanang glota pang injection. Kung kabalo ko na Mama Marjorie, nagtusok na ko sa kong naong. Pero sa glota ni Ma'am Lo, daw, yes. Nari na buntis, nanay nga buntis. Anay ko, pwede ko mo inom anay maski wala na nabot sa ko, ha? Di mo po di. Kailangan makihilagtan. Tapos may inom og glota. Tapos, magka-baby na ka! Magka-anak na mo niya. Happy family na mo niya. Magsawa na lalaki niya. Nanay kabit na lalaki, mabulag mo. Mulan di hapon istorya. Ay na mo pagitaglaki. Let's say. Iyaan ka ng, wala na ba? Iyaan, ang tusa sa ning ako ang star. Okay na pa niya. Salamat kay pa niya. I love you. Guwapa kay kayaan. Sas. Si guwapa. Matagaan ko yung Gcash. Okay. Naku, anjik ko i-upload na ko Choosy kayaan mo na akong caption para sa mga sigpangutanan na choosy man kayaan ay pa choosy kung maminyo ka minyo JJ ay bisag YG kas iyaan ay I love you even more iyaan pinya siya panya siya. Lalaki mo? Related ninyo? Yung sa trabaho? Mabuhin ako ninyo? Lalaki mo, iyaan krusty ka, maski babae ko, crush po di ka kay. Nagtatumboy na ko ni mong pod kay. Iyaan, shoutout ko. Shoutout ko biti nga si Buko. Sa muka si Nadyud ko tanaw sa imong wapajud ko na shoutout. Why lucky ron? Jeremy Gabutan. Maayong gabi si mga Ma'am Jeremy. Pa-shoutout ate kay Lindsay. Di ba pa-shoutout? Ay! Naku. Pa-shoutout from Makapari, Damulog Bukidnon. Eh, happy tamang 14. Sige, mag-video ko karon. So, si Kayaan. Nasa'y man akong Facebook ko, eh. Wala niyo ko ganahi ba? Pero dagang kin sa hello po. Dagang kin salamat sa natanan sa akong live. Sa mga hatid karon nagtanong dapon nagkuan nagakuan dapon. Salamat kaayo. Jenny, Ma'am Janice Agasita Haif. Watching from Iceland. Iyaan. Hi, ma'am. Ay gabi. Makauyad na ka. Kung makauyad, bigay Lindsay. Wadaghan salamat sa pagtalan sa akong live. Magkuhan sa ako. Sakitan ko. Sakit ako sa tanang from money to. Naamong good iyaan na vlogger na siya. Napa-injection siya sa gluta para daw mabuntis siya. Nawalay upa? Walay upa? Posible. Imposible kayo eh. Nana po isa. O, iyaan. Ako'y kuya. 42 anyos. Wapay uyab. Sige lang. Puhap sa manok. Minyo iragod ni. Grabe po. Grabe man po ba maghatag sa inyong mga igsuon. Eh, mura magsitsirya. Mura naman nagbuybawang na yung mga igsuon. Ipanghatag ninyo. Nya kamo po maghatag sa kuang. Mura na po kuan. Ay, kanang. Tawag ka na. Mura po naghatag magkindis ko na yan, mo na niyo, uguma yaan. Yan, ipadahil di mo kini akong suwat. Siri, kilingaw kaayo, yung tanong hagpud kaayo. Na ako, dam, di lang di ko mag-upload kay ako ang engagement. Wala, dagay yung video, dagay kong nahuman. Pero kailangan ako na i-release na karong kuan, karong January, kaya wala na dyan ko masudlan sa cellphone.
Ay, sa pala mo ko plano. Mamasa, mag-screenshot ko sa mga kuan day. Daghang salamat, maayong gabi.